May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinaiyahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa Radyo Natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Sa mga suking tigpaminaw ni ining programa Hisgot-Hisgot, nining atong Sibianan 102.9 Radio Natin FM, mayong gabi kanatong tanan. Sa ila ni Junior Dacomos, no, Deroni og inting sa kaubanan nato sa Goodland Association sa Mambakayaw chapter sa Lipayran, sa mga batan-on nagkugihan sa ila marine protected area, no, sila Arjin, kaday Iman, kaday Peter, no, and Janet, Everly, kaday Kristen og Rosben, no, og sa uban pa, no, og sa atop-atop, no, ang Bihiya Warriors nato kaday Roxanne, kaday Michelle og Duda og uban pa. Maayong gabi kanyang tanan, no? O maupad sa walay kupas nga tigpaminaw sa mga taga-ubuog sa ila ni Kagawad Kanayong ug mausab presidente sa OSFA kaning Ubuob Small Fishermen Association. Ila na Vic Estrada ug mga kaubanan nga kanunay magboluntaryo kung dunay i-dive nga mga marine protected area dire sa Bantayan, no? Og mausab ni Dr. Pipi Madiraso, no? Kanunay gini siya nagapaminaw o niya sa Barangay Bawod sa ato Savings Club, no, unom na ka Savings Club ato sa Bawod kaday Julius og Tonet og kaday Kristen, no, maayong gabi ninyo tanan, no, og labi na gyud sa ato mismo nga tag-iya ining Sibianan, no, kang Sir Boy Espina nga grabing pagsuporta niya sa ato aton kay dili lamang usa ka oras iyang gihatag, naghatag pagit sa libre additional usa ka oras kada Sabado aron makadaghan ang makadungog sa atong pagsibya ining atong programa nga Hisgot-Hisgot, no, nga gina-replay nila niya. So kanatong tanan sa makausapa og bisan pa day katong atong kuan, no, kining mga Facebook user nga nagasunod kanunay, no, matag semana sa atong pagsibya, no, kay makita man kini live sa Facebook. So mayong gabi ipod kaninyo. Bueno, sa ato pod mga teknikal, no, si Floyd, no, ang atong Vice President pod si John Del Batayula, sa ato pod nga presidente sa asosasyon si Mayet Atienza ug sa iyang papa nga si Noylo, no. So sa NHA SAD, no, sa region si Marley Layese, no, si John Pacifico sa Tambuyog, no, og si Sir Jonald Ango usa ka professor sa UP Los Baños, no, kanunay man sa nagasunod sa ato mismo nga programa. Bueno, sa makausap pa mayong gabi, niya katukar karang gabi una, aduna kitay gihangyo, no, nga gidapit aron ato ikahisgot sa mga mahinungdanon nga tema nga diin halos na kini wala kahatagi pagtagad, no, sanglit o minus ang kasayuran sa pagkamahinungdanon niini. Ang ato karong bisita maong usa sa Cebu Area Manager, no, sa international nga NGO kini ang RARE nga iya gini kinaham gyud o expertise niya ang kabahin sa kinaiyahan, no. Yeah, dati sad siya nagtrabaho sa Provincial Environment Office sa Capitol, no. Ako may naapod siya nagtuon po niya sa abogasiya, no. Kasi sa ato karon paminawan si Sir Romel Kirit, no, sa RARE nga NGO. Sir, maayong gabi. Yeah, salamat dyan. Muna sa tanan, dagan kayong salamat sa paghatag niining higayon nga diin mahimo akong appeal niining usa ka dako nga programa nga diin mapahayag sa nato, no, ang mga nagkalanlain nga mga activities o mga pamaagi para gid mapanalipdan nato ang ato ang kadagatan, no. Kay side kitang tanan kung unsa nakadako ang mga issues, mga problema nga di indirectly nakapikta sa mga pagpanginabuhi sa mga mananagat, no. So sa ngalan sa RARE Philippines,
may gabi o kinaot paunta nga makahatag mi kaninyo mga maayong pamaagi para padayon pa nato mapalambong atong buluhaton diri sa atong mga kadagatan. Sakto na, Sir Romel, okay. Sa tinuod lang yun, kay ako dili magig ko lumad nga taga-Bantaya, no? 1989, it was January 18, 1989, pag tunog gid sa akong mga TL diri sa Bantaya, no? Kung sukad ni adto, nakita ko ng mga problems nga nagakahitabo, no? Kining mga illegal fishing, mga commercial fishing nga nagasunod sa municipal waters. At the same time, naka-engage gid ko sa illegal fishing sa una, kanang dynamite fishing. Mao kini ang akong gibuhi sa ako mismong pamilya. Yeah. So ang maraming ko nato ang nakatuna nato ginagmay sa eskwelahan na wala kini tungod sa gitawag natong obligasyon nato sa pamilya. So nag-engage ako sa dynamite fishing sa una. So ang ako karon nakita karon sir nga nindot hisgutan kining ginatawag ecosystem kay murag bisagan ni ako usahay kung dili ko isubli pagbasa ang libro kabahin ni ana murag mawa po nako usahay sa akong hunahuna kung unsa gid kini ang ekosistema. So muna nga ako karon gusto pud nga karong gabi una mapakitabang ko nimo nga may sigutan kini sa mga sukyat ng tigpaminaw aron mismo nga bisag nagatrabaho ang ilang mga kamot, no, nagaangoban nagapatulog sila mga bata paandar nilang ilang radyo makapaminaw sila karon sa unsa day kini ang ginatawag nga ecosystem, Sir Romel. Yeah. Okay. Magisgot tawag ecosystem, medyo scientific siya nga prinsipyo, pero pwede man nato siya sabton sa layman lang nga kuan nga pinulungan, no. So magiuntag ecosystem aduna tay gitawag nga marine ecosystem, aduna sad tay terrestrial ecosystem. Terrestrial mo kanan diri sa yuta sa mamala, no. Ang atong mga kabukiran part na sa gitawag nga terrestrial marine ecosystem. Kung marine ecosystem usad aw sa terrestrial ecosystem, kung magisgot sa tag marine ecosystem mo kanang ato ang kadagatan, no. So unsa magina siya ang ekosistema usa ka community, no. Usa ka community sa gitawag nga mga biotic o katong may mga kinabuhi o kanang gitawag pod nga abiotic o katong walay mga kinabuhi nga diin kini sila aduna sila interaksyon, no. Aduna sila interaksyon para mo suporta og mga nagkalain-lain nga mga kinabuhi. Gitawag bubble of life ba. So tungod sa interaction makita nato nga adunay connection ang tanang nga mga elemento nga naa sa ekosistema, no. So atong pahalaparon kana nga pagtan-aw pinaagi sa pagtan-aw sa marine ecosystem, no. Okay. Atong tanawon kini gitawag nga marine ecosystem. Ang common kayo nga panlantaw nato sa marine ecosystem adunay tulo ka mga habitat. Adunay mangrove, seagrass o adunay corals, no. So kini tulo ka habitat daan aduna ni sila'y connectivity. Aduna sila'y interaction, no. Nga kini interaksyon na dili sa pwede putlon. Kay kung putlon ni siya mahimo nga mapiktuhan ang usa ka habitat, no. Unya unsa pa lay makita nato diha nasa ang mga isda, no. So part sa gyapon sa ekosistema kining isda nakig-interact siya sa corals, sa seagrass o sa mangroves. Karon kung putlon po nato na siya madawat pod ang ekosistema, no. Lain pod nga interaction nga pwede nato matan-aw diha ang proseso pananditan sa kinabuhi sa isda, no. So usa ka kanang life cycle sa isda, usa ka ka proseso, no, gikan sa pag-itlog kaniya nahimo siyang planktonic sa to panagduta-lutaw siya sa dagat hato mabut ang panahon nga mosettle siya, mangita siya og habitat nga pwede niya mapuy-an, mahimo nga seagrass or kanang mangroves o corals, no. Hantod mahimo siya usa ka adult nga isda nya mangitlog na pud siya. So muna ang life cycle niya. So ato makit-an ang proseso pud sa kinabuhi sa isda nagdepende pud sa ecosystem, no. So para masuportaran ang kinabuhi sa isda dili dapat maputol kanang interaksyon sa mga elemento nga naa sa ekosistema, no.
sa akong gingon kanina, dili lang ang may kinabuhi ang part sa ekosistema, no? Naapod diha ang mga walay kinabuhi, ang mga bato, no? Muna sila gitawag nato nga physical nga component sa ato ang ecosystem. Mura ni siya physical environment sa ato ang ecosystem. Muna siya ni-form sa landscape, sa itsura niya, no? Sa ato ang ecosystem. So, importante nga tan-awo nato diya kung mag-isgot ang ecosystem, ang nagkanalain nga mga interaksyon nga nitabo diya, nagkanalain nga mga proseso nga diin kini sila mo'y naghatag og kinabuhi sa mga organisms nga naa diya nga nagpuyo, no? So dapat dili maputol ang interaksyon para ang nagkalanlain ng mga proseso, processes nga makita nato diya sa usa ka ecosystem dili siya mawala. Daghan magud kayo nga mga processes makita nato diya, no? Na diya kanang nutrient exchange. Usa sad ka process nga makita nato sa ecosystem. Energy transfer, kanang mga photosynthesis gitawag nato, makitaan po nato na sa ecosystem. So daghan, no? Daghan kayo nga processes. Nga kana sila tan-awon nato muna siya mo provide og kinabuhi. Mo suporta sa kinabuhi sa tawo, kinabuhi sa atong mangroves, seagrass, no? So dili siya dapat maputol. Yun na ka-importante ang pag-manage sa ecosystem nga tanang mga proseso diya makontinue gyud siya. O may nagani usay sir mga dapit diri sa bantayan nga ambot wala lang gid kita kakuha na pero kanang murag kulang usahay sa paghatag pagtagad kay bisag pa kining katong gihisgutan mo gani ang mangrove. May mga lugar diri sa amuha sa bantayan nga yano ra man nila ginaputol ang mga kabakhawan, no? O gina-develop nila kini butangan nila murag agiana, no? Dan. So unsa may mangin epekto nini sa ato kinaiyan o sa ekosistema kung padayon ang pagputol sa mao mga kabakhawan. Okay. So tanawon na po nato ang ekosistema sa mangroves, no, sa atong kabakhawan. So kung putlo na siya, adunay proseso nga maputol usab ang interaction within sa mangrove, no. So unsa may directly maapektuhan diya, una-una ang nutrient nga cycle, no. Balumanta nga kining dahon sa mangrove malata na siya, no. Mo produce na katong mga detritus ana, katong mga microorganisms, kaunon putos mga gagmay nga mga mananap ana ba. So, usa ka na ka proseso nga dapat makontinue gyapon, no? Kay ang usa ka dahon gyud sa mangrove gyud kung makontinue lang ang process ana niya, makaproduce magnagdaghan kay nga isda. Kay katong nalata nga dahon makuha mga microorganisms kaunon sa mga gagmay nga organism ang usa ka organism kaunon pos mas bigger pa nga organismo kauno sa dako nga isda, mas dako nga isda. Kada bang gitawag sa eskwelahan nato kuan ba kanang food chain ba? Food chain. Mo siya nga food chain. Anto mo produce siya daghan pud nga mga isda nga makatabang usab. Karon kung putlo nimo na siya, mawala to siya nga proseso. Aduna interruption, no? So unsa may epekto pud na? Aduna siya epekto pud sa production sa isda. Oo. So muna siya. Muna gingon ako kanina nga dili gyud dapat maputol ang interaction ana ug ang mga proseso nga makita nato sa usa ka ecosystem. Kay aduna sa implikasyon pud niya pananditan sa food security, mugamay ang isda. So ang mapiktuhan kita sa mga katawhan. Now, another pud nga posibleng implikasyon ko mamutol kita og mangroves. Kini mga mangroves nato muna gitawag pud nga physical barrier kontra sa mga kalamidad, natural nga mga kalamidad sa kadagatan, no. So kung tan-awon ninyo ang usa ka healthy nga mangrove ecosystem, makita nato sa seafront ganyan katong mga dagko ang mga mangroves, no. Tapos maghantod ang pinakadiri sa diri sa baybay na gyud nandoon na sa inward na doon na sa yuta kato ng mga gitawag natong mga rhizopora nga mga mangroves, no. Na unsa may purpose ana natural kana siya gitawag natural zonation sa mangroves nato
Inighapak panalita adunay bagyo dago kayo ang bawod no iguan ang paghapak sa bawod ang unang mupugungan na katong mga dagko nga mga mangroves. So medyo mapatay tong bawod, magkapino tungod kay makita niyo ang mga ugat sa raisupura nga mangrove, pino man sa nagagmay. So protektado ang community kay di na dako ang bawod nga mohapak sa iya. So physical barrier sad siya, no? So again kung putlon pud siya nimo, another na pud siya nga pag-interrupt sa natural nga proseso niya. So mawala to siya, ang maigo ang community, no? So adunay damage. So mura na siya mga kuan, common lang kay nga example gyud nato nga kung mahitabo kung putlon nimo ang mangroves, no? Pero daghan pa gyud kaayo labi na karon sa hisgutan nato kining climate change pud, no? Dako sa kay rule ang mangroves baya kay ang mangroves mo absorb na siya og mas daghan nga carbon dioxide kontra sa ordinaryo nga mga tanom diri sa bukid. Mas daghan siyang ma-absorb nga carbon kaysa ordinaryo nga mga tanom. So tan-awon nimo siya sa aspeto sa climate change, mas makatabang kining mangrove area in terms sa carbon sequestration, no? Unya ang iya pong substrate ana niya mo absorb po na siya og carbon. So kung imo na siyang gubon pod ang natural niya nga itsura, putlo na siya or i-disturb nimo ang iyahang substrate niya kanang lapok pa niya, wa na mo sequester nimo og kuan og mga carbon. Unya katong mga na-store nga stock ng mga carbon dito sa kuan siya substrate, iya po na i-release. So musamot ang kuan, may samot ang problema nato sa climate change, no? So kung tanawon ninyo ang atong kinaiyahan kay gi-design gyud siya para gud pag-protect sa katawhan, sa community, no? Dili lang mo provide og pagkaon sa atoa, pero pag-protect pod alang sa natural nga kalamidad, no? Kay naami gyud bagyo. Actually ang bagyo is part gyapon na sa tuwa gitaw nga ekosistema kay kung walay bagyo pod ang energy sa kuan, ang solar energy pod makonsentrate sa usa ka lugar sa kalibutan sa globe. So mo punay function actually sa bagyo, i-distribute niya ang energy sa tibok kalibutan. So meaning uban nga dapat tulay bagyo unta, pero natural na siya nga part na sa tuang ekosistema pod ang bagyo. Pero adto sa bigi-design ang ato ang environment para pod siya mo protect siya sa katawhan. Mo kanang ato ang mangroves diya, no? Malagi na sir kay may mga portion diri na sa Bantayan nga amo na suroyan sad ba. Yan lagi putlon ang mga mangrove. Let's say diri sa may Silyon dapit, no? Murag ang usahay actually murag di magid makatarang pero mamahimo kubot tayong usahay nga sa kung ano na question mark ang ato usa ka sangang buhatan sa nga ni adiri sa isla sa Bantayan. Nagisangunan siya mismo unta sa pag monitor ni ana pero wala man gyud, no? Wala man gyud. So may mga dapit nga makita nato nga sa una mangrove na dira pero karon wala na kay may gipamutang na nga mga lain nga mga gitukod nga usa kini kanini ang para sa kapanginabuhian sa mga tao, no? Ang naapagidlayan sir kay problema pod kini sa mga dapit diri kining sa kabaranggayan. Ilabi na kining sa kagasangan, no? Ang uban wala nila kini gihatagyan o pagtagad ang kaimportansya sa atong mga gasang ug mga corals. So munagay nga yung ko usahay kun imo na sila badlongon makigkamatay pa sa imuha nga nagbadlong kato like for example katong miaging adlaw nga diha mismo sa barangay, no, gihisgutan namo kanang kabahin pagsulod pagpangisda sa sulod mismo sa Marine Sanctuary. Didto man ko ato kay sa tuyo nga mapasabot pero kay sa diyang nagsugod nako nga i-open na ang balaod kinagdala man ko may tungod sa 10654 nga fisheries code o then katong municipal ordinance nga kabahin ni ana. So giingnan mo ko hinuon sa maghusay katong lupon
di na ta magisgot ana maong balaod. Yung saan ta pag justify o saan ta pag ingon nga kana sa minalapas kundi kita magisgot og balaod. So meaning mismo sila wala nakahibaw kung unsa gyud ang kaimportansya no sa kagasangan sa imo sir. Pwede nimo mapahibaw karon ang kamahinungdanon sa gasang sa ekosistema sa ato karon. Yeah, oo. Sakit lang no ta paminaw no nga aduna pag yung mga katawhan karon nga pud makasabot kung unsa ka importante kini mangroves no ang atong mga kagasangan. Siguro makaingon ta nga siguro nagpaingon-ingon lang siguro na nga wala makabalo no with all the effort sa government no sa mga NGO sa mga concerned citizens nga mapahibalo kung unsa gyud unsay function aning coral ecosystem nato yan na pag until now makaingon nga di mi kabaluan na unsa na siya gibawal ba na or pwede ra ba na kuwaon. But anyway, dili na magina to may tago ang kaya unsa ka importante kining kining coral reef ecosystem nato no ekosistema sa coral reef nato, especially sa production sa isda no. Kining coral reef nato usa kini ka puloy-anan itloganan sa mga isda no. Especially kini mga isda nga juveniles kini mga gagmay pa nga prone kay sila dali taas pa ilang mortality nila dali sila mga matay anha guna sila mopuyo sa ato ang coral reef no. Ana sad sila mangitlog no sa usa ka stage sa ubang mga isda panalitan kining common man kini makatambak diri no nga kuan sa iyang part sa iyang kinabuhi ani siya mopuyo sa iyang life cycle niya mupuyo siya sa mangrove pagkahuman before siya mahimo usa ka adult mo transfer na siya diri sa coral sa atong mga corals no. So pag ato na siya maabtan sa iyang stage nga diin mahimo siya usa ka adult ana na pud siya mo spawn sa iyang maabot ang panahon nga mitlog na pud siya. So ang life cycle niya naagod yan dapita no. So kung atong gubo na siya, kung kwaon nato, mura na po giguba na nato ang pinaka source ato ang pagkaon, especially kanang mga isda, no. So kung magiskot lang tag food security, usag dinas dapat tan-awon nato nga maprotektahan nato ang ato ang coral ecosystem, no. Dagam sang aside ana aduna say function magyud ang corals nato as i-barrier gyapon siya against typhoon no. Amo mo ba nasa kuan sa front sa to ang dagat ini kapak sa bawod kana gusto unay mo pugong no. So that's another function. And then also in terms sa to ang ecotourism kung healthy ang ato ang coral reef dakan yung gana mo tan-aw diha no. So maka-generate og revenue ang barangay or ang LGU to support sa mga basic po natong activities sa protection, sa conservation sa dagat o pag-provide usab mga livelihood, especially sa mga mananagat. So, kana lang aspeto tan-aw nato dako na kaig matabang ang ato ang coral reef ecosystem. Unya prone kay siya sa kuan sa kadaot kay dali siya maputol, fragile siya ba? Unya it takes time usa siya mo recover balik, mutubo, no? So tungod ni ana dapat ang mga tawo makasabot gayud kung unsa ka importante ang ato ang coral reef, no. Dili kini siya bato usa kini ka klase nga mananap, may kinabuhi usab ang ato ang coral reef, no. Sama sad sa tao adun siya kinabuhi, so angay po nato siyang panalipdan para makasupport po siya sa ato ang mga katawhan. Okay, dito gani sa amua dito sa sa Mambakayaw dako ang mga batanon mismo marag ma-surprise ikaw kay sa ila pang minor di edad o minor nga pangidaro nila na muldi na silang hunahuna nga diin
katong mga gasa nga putol pinagi sa binuhatan sa mga mananagat panahon sa kagabion kanang pagpamana og isda ila gina balik kini og tanom no so gina-rehabilitate lang may nasa replanting replanting. pero subo sa gihapon kay bisag pa sa pagproteher nila sa pagpanalipod sa gamay ra gid nga dapit actually 8.5 hectares sa guna sa sir maong dapit pero sa nakita na sa mga silingan ra sa mismo sa maong isla nga hingdaghan na ang mga isda tungod sa pagpanalipod sa pipilasan nga naa sa community ila ginasulod no ginapanagat ginapamukot nila or ang uban mismo ginapanagat nila ginapamana so managingon nato ba nga sa dihang amo sila gisgutan gigamit nila ang dili gid makatarungan bitaw himuon nilang reasonably makatarunganon kay tungod sa kapigaduhon nakapanagat sila dito and in fact kung imo tanawon bisag ikaw sir nakakita man gid ka sa Kaimtang na Suliperan na kami pinakadako nga dapit nga diin pwede ka pangisdaan gud. Imagine ang dagat didto gihimo gani na sa nga fishing ground dili lang sa kining legal nga pagpanagat gani mismo sa una buhi pa to si director sa Bantay Dagat Jojo de la Victoria. Naka-picture ko ato katong mga pipila ka mga zipper nga mapila ra gid ka metros ang distansya gikan na sa mong isla nagapanagat na sila so giguba nila ang kada pero kung ano gisulod sila to nakita nila mis daonon gyud ang mao nga lugar no so ingana karon nga maingon ta ba nga adunay mga tawo magpakabana pero mas daghan ang mga wala gyud nagpakabana tigali pod tungod ani sa ginaingon nato sir ba nga nalumos sa utang naana magud ka nang gitawag natong mga araw-araw no adunay mga kining mga simanal o binuwa no so mo nang ila ginabuhat dito imagine gani bisa ako sa una nakaambit ko nang bisag medya bagyo managat gid mi pero mo lang wala kami naka-try gid sulod sa kanang gitawag nga marine sanctuary kay bisa pa ito illegalista sa una may ideya naman ta kung makasulod dako-dako nga tulubago no so ingana sir kini ang diri pud lain sad sir nga makita nato diri sa tumoy bitaw sa Bantayan kanang diya sa tumoy sa Pantalan ba kung hunas dira makita nimo ang lapad kaayo nga hunasan nga diin grabe ang seagrasses dira kanang mga lusay pero makita nato dira nga kining sudsud grabe no so sa one time sa una nakadakop kami dira pero nagapadayon gyapon nya ang saga di nagapanood so dili lang kay ingon tang mga mananagat nga nagapuyo sa daplin sa dagat kundi kanang gikan sa Barangay Putian so Putian di wa man na sa dagat umagi na siya so unsa may siguro sir mas nindot pud may baw-an sa mga katawan kun unsay relasyon sa kining kalusayan sa ato mismo ecosystem nga na dapat kinapanalipdan. Okay. Actually ang municipality sa Bantayan mo kini ang lungsod ri sa Cebu nga adunay pinakalapad nga seagrass sa community, no? So aduna mo pinakalapad, pinakadako nga seagrass area diri sa Cebu province. So kana dako na kay nang opportunity bintaha sa mga mananagat tungod sa kaayo nga ihatag gayud sa kuan sa tuang seagrass community, no? Ang seagrass sama sad sa uban nga mga habitat pulianan sad kini sa mga ubang mga klase sa isda. Very common kining danggit, di ba no? Muna nga magiskot ang danggit ang mabuti sunon sa mga tao dayon Bantayan. Tungod na sa lapad kayo ang inyong seagrass community diri. So kana lang daan makita nato nga seagrass ni support yun sa kinabuhi sa mga isda, no? Ana sila mangaon, ana sila mangitlog. Og ang again ubang nga mga klase pud nga isda sa life cycle silang kinabuhi. Ari sila sa seagrass tapos mobalin sa lain nga habitat. So ang connection gyapon ani mga habitat sa kinabuhi sa isda naagi hapon na siya nga dili gyud angay maputol pinaagi sa pagguba sa seagrass. Mo na nga ang rason diha nga giprotektahan gyud nato ang adunay mga balaod nga nagprotect gyud sa seagrass.
pinagi sa pagbawal sa mga gamit nga makaguba sa seagrass, no? Sa amin ning gitawag na kuan kanang sudsud o pero in general gyud tanang mga tanang mga panagat nga makaguba sa habitat bawal gina siya. Ini fishing gear nga destructive to habitat bawal gina siya kay muna gitawag nga habitat destruction na maguna, so bawal na siya. So klaro naman kay kung gamit kang sudsud, mga putol magin ang kuan. Mga putol magin ang seagrass, no? So direct siya nakaapekto na pod sa life cycle sa kuan sa seagrass. Then kabalota ang seagrass usa kini katanom, so sa balo man ta photosynthesis, no? Mo produce ang oxygen, no? Nga diin nag-supply siya sa kinabuhi sa dili lang sa mga kinabuhi sa uban nga mga mananap pero asa sa tao, no? Unya again ang seagrass dako kay siya katabang pag-abot sa climate change, no? Kay ang seagrass community mo absorb sa na siya og carbon. Unya magsudsud ka dito na istorbo na pud nimo ang seagrass dito, eventually gi-release pud niya ang carbon. So I just hope lang ma-picture na sa mga tao ba nga nagsudsud diya ba nga kini akong gibuhat karon, giputol na ko, mura ko nagmower ani ba, giputol na ko ang seagrass, daghang mga isda nga di na mabuhi, tapos nadaot pa mas musamot pa ang problema nato sa climate change. So maayo gani ngong atong buhaton diha, dili lang ang coral reef, ang mangrove, kundi hasta po ang seagrass, ato po na siyang i-appeal sa atong gitawag nga mga marine sanctuary, marine protected areas, para ang katong gisgutan nako kabayon sa ecosystem, padayon gyud siyang makita nato within the protected area. Mo gunay tumong ngano aduna tay gitawag nga mga marine protected area or sanctuary, para ang function sa ecosystem dili maistorbo ba, no? Muna gibawal, gilimit nato mga activity sa tawo sulod diya sa marine sanctuary, marine sa protected area, tungod kay atong gitan-aw diya nga katong mga biological processes, katong nagkanlain nga mga connectivity within sa usa ka ecosystem, dili to siya ma-disturb para ang normal nga function niya mapadayon og kita ra sa mga katawan maka-benefit kay mudagan ang isda nga para sa atua, ano? Muna nga kung magbutan tag sanctuary wala nagipasabot nga gikwaan nato sa lugar para managat, kundi gitabangan nato sila para mabut ang panahon aduna pa sila isda nga makuha, no? Kay kusig na to gubo na, eventually ang atong giguba ang atong source ato ang panginabuhi, mosamot kada ko atong mga utang. Di na ta kabayad sa atong gingin term ni mo na kanina, araw-araw di na kabayad sa ato ang araw-araw, kay wala man tay makuha, no? So tan-awon nato diya sa ina nga kuan perspektibo, no, nga ako ni siyang protektahan tungod kay nanginahanglan kog additional nga income, bigger nga income, no? So I hope masabta na sa ato ang mga katawhan ngano man gud nga agresibo ang actually dako man penalty ng kuan madakpag ka mangguba kag habitat, no? Ngano man agresibo man kayong ato mga balawd nga protektahan gud ni siya. Kay kini gud para gud po ni sa mga katawhan nga mabut ang panahon nga adun gyapon sila'y makuha nga mga isda, no? Kanang gitawag ba nga sustainable fishing. Sa simpleng pagtanawan ng sustainable fishing, sa ato pa, kung usa ka mananagat karon nakakuha siya pulo ka kilo, dapat ang iyang anak, ang iyang apo, makakuha po og pulo ka kilo sa mga panahon nga sila managat sad. So sustainable siya nga kuan. Food security, gipasabot na sa simple nga pagtan-aw niya na adunay pagkaon, iyo nga pagkaon sa lami sa alang sa mga Pilipino sa higayon mga on sila. So munay simple nga pagtan-aw sa food security o kanang gitawag natong sustainable fishing, no? So magana sir kay katong last nako nga episode sad sa diri sa radio, nagisgot ako kato kabahin sa local government code kay usa sa mandatos mismo sa atong nasod maoy ang paghatag og food and security sa komunidad nga nagapuyo sa mismo sa iyang maong lungsod, no? Pero boto gani nga sa maong local government code itong 7160 nga Republic Act,
nagisgot kani dito nga kinahanglan yun sa mga kining let's say barangay officials or mga SB members nga magpatigayon gid sila og regular nga kining pagpahibalo bitaw sa komunidad kabahin sa kung unsa ang gikinahanglan sa mga tao sa pagtuman sa mga balad. Actually bisag kita gani bisag sila gani mismo nga mao na lang ilang trabaho, makalimot pa how much more nga katong sa sugo sa kapigaduhon dili na gid gani magunit og papel o magbasa kung unsay anaa dira. Pero magana say makadakong question mark ba kung pangutanon nimo kano sa ang katapusan nga adlaw o pizza nga kini sila nga mga tawanan nakabisita o nagpatigayon sa ingon ana. So ang tubag sa imo hapon mao'y wala. Okay, bisag dito sa mo mismo sa among komunidad. So mo na sa karong kadako gid nga problema gyud nga ingon natong nga kinahanglan kini dako kini nga trabaho unon nga bisag kami mismo sa Goodland naningwa na lang kami nga bisag kini na lang gud ang amo abuhat mahatag ma-contribute namo sa LGU kay kung i-house to house mo ni magkalisod dili ka matagad sa tao tungod silang trabaho. So gipakamay namo kay ang mga bata-on karon magamit ang mga Facebook, ang mga may mga edad na magamit og radio magpatugtog. So ingani na lang amo ginabuhat. So ang lain pagid karon kay katong ingon nimo nga Marine Sanctuary tinuod na siya kay under karon sa administration si Mayor Art sa lungsod sa Bantayan nagbuhat siya og usa ka pamaagi nga diin magbutang pod siya pod mo murag experiment bitaw sa usa ka dapit nga diin sa usa ka barangay nga dunay kini gitawag nga seagrass sanctuary. So gibahin na may naanay ordinansa ana nga ipatigayon na. So murag tingali after election siguro ipatigayon na siya mag-identify na og dapit ra sa barangay Butigis. Actually kung imo adto ng Butigis sa una gid nga panahon nindot ang mga gasang dira dagko kayo apan tungod sa kanang bleaching kining gitawag nga kining mga karas nangamatay na gyud ang maong mga gasang. May naka mga bag-ong nagtubo nga gasang pero sadto si murag tungod sa panginabuhi may naagya po'y kawat sir nga kanang tawag ng kanang sana kanang pukot ng gabi kanang sa pagtawagan nila gipang dakop ani namo na sa una. So Finest net yan ang mga kinumata. Nga ginagkanang sa pagtawagan na nakalimot ko ng term niya. Padayon gihapon sa karon. So ang mga gasa gakaguba. So kung matigayon na siya, nag-experiment ko daon sa gid kadako ang mahatag kana siya. Marag 10 hectares siguro buhaton nga himuon siyang seagrass sa Marine Sanctuary siya. Ang lain pag karon kay makaisgot magi kita panalitan kung kini usama kami pod ani ang amo asosasyon gigunitan dito sa Lipayran. Usa pod nga nagpadala tong petition katong bitaw sir nga ipasudlon ang commercial fishing vessel sa 10.1 nakakuan kana. House bill na siya. House bill. House bill nga. Actually ang nag-author ana si I think si Congressman Garcia. Garcia. So kung panalitan mahitabo may maapekto ba kini kabayan gyapon sa ato ecosystem kung pasudlon sila dira? Okay. Nindot nga pangutana diyan kay daghang manggungkuan basin ang nahibalo na gyud sa mga tao 15 kilometers ang gigingon sa balaod nga municipal water pero wala mahibaluoy ngano man 15 kilometers man no. Tanawon nimo katong before sa fisheries code PD7 offer pa man to siya that's 7 kilometers na siya. Pero giutos siya pag-abot sa 15 pag-abot sa fisheries code 85M0 gimo na siya 15 kilometers sa municipal water. Ngano mang aduna gitawag municipal water no. Kung tanawon nimo ang municipal water function na gyapon na sa atong ecosystem. Wala lang pinaka-productive nga part sa tuang kadagatan kundi ang municipal water. Ngano man kung tanawon nimo ang municipal water nato naa diha ang mga nagkalain nga mga habitat mangrove, seagrass, no? Coral reef, napay mga other habitat kanang mga kuan
kining sargassum. Kana sila may mga habitat function po na sila. So diri gi-produce ang mga isda, no? I-compare mo to sa laod, wa na may kuan dito fisheries production dito. So di agad diri sa kuan, di agad sa Daplin, diri sa 15 kilometers. So productive area siya, no? Nya magiskot tag production magud sa isda, di man siya nag-end nga ang isda nangitlog na, no? Tanaw na to, moabot sa panahon nga katong giitlog niya nga isda, maka-produce pa tong another isda, no? Unya ikaduha sad katong mga adult nga isda makapang mangitog sa insakto gyud kaysa katong mga gagmay nga isda, no? Ang diferensya man gud sa usa ka adult na nga isda o kining isda nga di pa adult kung mangitlog sila, mas taas ang survival sa isda nga adult na kaysa isda nga dili adult nga mangitlog, no? So unsa may implikasyon na kung pasudlon nimo ang commercial fishing, no? Kung pasudlon na to ang commercial fishing, makita man gud nato nga massive ang kuha nila. Dagan gyud sila makuha tungod kay mechanical sila, dagko ilahang mga kuan, mas dako ilahang mga fishing boat, ilahang mga pukot, no? Mogamit pa sila fish finder, no? So ang mahimo dia is maputol pud ang gitana nato nga life cycle sa isda. Nga din ang gitumong nato maximum gyud nga production, maximum nga production. So tungod kay dagan kay makuha diha, balik-balikan na siya, moabot ang panahon, muna kini gitaw nga aduna tay overfishing na, no? Ang overfishing wala lang nagpaingon lang nga gamay lang isda nga makuha, no? Mahimo nga ang isda dili siya makapangitlog sa insakto nga iyang edad, no? That's another form of overfishing. Sa to pa, katong mga isda nga dapat mga adult mo dapat mangitlog untag daghan. Wala na to sila. Ang mga gagmayng isda na ang mapugos og pangitlog. Nakabaluta kung kining klase nga isda ang muitlog, maba ang ilang survival, no? Gamay ra ang mahimong dagko ba? Moabot sa adult nga stage. So kung paspas sila makuha tungod kada ang commercial fishing, na-joy ko na kay recruitment overfishing, anaga ang issue sa overfishing masulod diha. So may implication na pud siya sa pagkaguba sa tawong ecosystem, no? So muna nga aduna gyud ka nang gitawag na 15 kilometer tungod kay mo si pinaka-productive na area, no? So kung ato na gitang i-follow lang unta na, kung ato lang protektahan ng 15 kilometer, di na gud siya pagamyan. Mudagan magud ang isda nato outside sa kuan, outside sa 15 kilometer. Pwede ko sa dito lang nga kuan. So muna siya kuan, muna siya rationale nganong yung aduna kita gitawag nga municipal water. O nganong 15 kilometer man. Sa una man gud tong PDC bin offer pa, di pa problema ang kuan, di pa problema ang overfishing, no? Aduna pa tay gitawag nga MSY kanang maximum sustainable yield. Kung kana ra itong kuwaon, ang hidaganon sa isda di pa na madaot. Karon wa naman tay MSY, sa to pa paubos mo pabulusok na mo ang kuha na to pirmi, no? So mas kinahanglan mas bigger pa nga area, no? Muna nakita po sa fishery code sa una to 8550 muna gihimo 15 kilometers siya kay bagsak nang gitaw nga MSY. Kinahanglan yung protection na mas bigger ang area ni mga protection, full ma-maximize gyud nimo ang fishery production within sa municipal water, no? So kana kung ma-approve na siya nga balaod 10.1, may effect yun siya. Time will come nga mugrabe ang ato ang overfishing na noon. Nga mas i-add ka sa 7 ang 10.1 din siya enough basin mohangyo na po sila ibalik nato sa city na lang. Then balik na punta sa karaan nga istorya na po nga muni nitabo mohangyo na po sila wala na lang na. So wala na patay na nga atong kuan panagatan nato. Wala na mo support, wala na mo continue sa pag-supply og isda nga kuan. Mo na nagingon nila nga ang isda lang unya nato, makita nato sa drawing na lang unya nga kuan, no? So I hope lang nga ma-realize usad sa ato ang mga legislators, no, kay pending pa man nga bill nga ilang hunaon sa inana nga panlantaw nga aduna gyud lugar para sa commercial fishing pero aduna gyud lugar nga i-reserve nato
for fisheries production. Nako. Kay sa muaga na sir, kami dapit dira sa lipayran ginapamanaan gyud. In fact sa una gyud kanang maong dapit gitawag namo na sa nga sapaw seryo, no? Kanang sapaw makita mo dala kanang mga gasang bitaw nga nagsapaw-sapaw lang bitaw sa kabaga niya. In fact sa tinuod gyud sa una ang mag-start pamana kami di pa to so na pareho karon nga tag 5 ka tawo na moambak sa maula nga panahon sa una double pa to duha niya mapuli na pud ang duha na mo gagamit compressor mo start kami alas 8 sa gabi pag-agi gina sa eroplano mapauli na kami alas 12 sa gabi ang isda namo kapin 100 kilos na siya balik-balik ko namo na siya kana maong dapit every gitawag namo bitaw kining nukanok kanang sa ayaay ba kay kung dili hingay-ayag imo pagsulod dira dili mo makuha ang isda. Ang isda dira ang mga mananagat dili sila makibaw kun din gikan marag kalit na mamutugpa moabot sila nga tubangan nagila dayon yano nga panaon. So balik-balik na tuyo ko lang nila dira kana maong dapita. So makakuha kami tag 100 kilos. Espada pa to so na ginagamit. So ang espada ingon nila pwede di mo patyon kalit bisa mag 100 ka pin kilo sa siya 100 na itugan ko no. Ano ingon nila. So, experience na mo. Pero, sukad ginasudlan na to sa katong mga seafarer, naguba, sobra pa sa gisilhig. Yeah. O karon bisag mga mananagat, mag-start sila salom dito sa kanini ang kanunting, di gani siya, kundi pa na nga lugar. Agianan na nila dira, tungod wala na gasang, wala gisila isda nga makuha. Ang ila lang makuha, dira ka ng mga layaw, bitaw nga maglangoy lang isa sa plano sa gabi mo na lang ila makuha pero kung ingon nga tuyo ko nila kagasangan wala na gyud so sakto gitong ingon nimo nga a part of our ecosystem kini gyud ang mga kagasangan no dako ang mahatag o makontribute niini sa paginabuhi sa mga tao paano saon man kay may mga tao din nga wala man nila gihuna-huna ang importante ang makuha lamang nila sa karon no. Dira po sa portion sa amo dira sir dira sa may tunga nang manalas man ba kayo dako gud. May mga dagko dira nga mga bangag sa panas nga sa una mag-agi every week kina dira basta agian mo di mi maghilak siguro ang simana nga di mi makakuwag lamon-lamon dira. Pero pagsulod sa siper nabunihan ang maong mga bangag sa panas and then katong mga gasa nga maritaw mga dunggan-dunggan nga mga gasang nangawahan ang pud tanan-tanan gyud. So magkalisod na magkuha ang mga isda. So ing na bang kenta nato karon nga gipakamayo gid nga hisgutan kini mga butang. Base na lang ba nga kining sa mga mananagat nga nagapaminaw sa karon sa tua, mabling ilang mga hunahuna nga makahisgot sa uban po dila nga mga mananagat nga base nagkabuhat niya na nga maghunong na no. Maghatag na pagpakabana. Usa gani marag sige namo kaning buhat ato katong ginapasalida katong film namo katong sugdan ko kay may nalan na siya nga maka-open bitaw sa hunahuna sa katong mga idaran nga mga mananagat nga mismo mga batanon mao pa karoy ang nag-andam nagtagana sa ilang para sa ilang ugma damlag no. So ingana na kemtang karon subog ito baling dai sir katong gitawag nako bitsin baling grabe gid ka distroso kay sa una sa nakadakop kami na dili lang mga lusay o mga karoson niya apil ang mga kagasangan nga maagian niya kuha gina tanan-tanan so ang isda pod nga maagian nila wala po'y pili kutob sa makuha one time adto nakapakigisgot kami sir pod sa kanini ang usapod sa taga-Tambuyog kami naaman sila og kanang pagsusi bitaw kung aduna bay sige gihapon nga mga commercial fishing vessels nga nagapanagit labi na kinagamit sa mga kining super lights. Usa ka lungsod diri sa Bantayan mismo na kuana nila nga sa didto sila mosugod kana mailabi na mga 2 o'clock sa kadlawon so tulog na ang mga tao mao na panahon pa sa pagpanaktak nila dira na dapita di mismo sa katong si kailan makakang Louis Rabamonte sir no tawo man nimo sa una sa dili man tutuyo nila kuno nga pagpangdakop ang ilan to marag nagtuyok lang gid sila ug tan-awon nila ang kahimtang gid sa tibuok ka isla sa Bantayan
imagine atong ingon nila nga ang 400 baniras naman ang dala sa maong panagatan. So ang ilang nakuha kapin man. So wala naman sila kasudlan, giyabo na lang sa dagat. Nang kung maghuna-huna ka ba, ang nakuha nila nga gibaligya diri sa kwan sa daplin ug ang ilang giyabo lang sa dagat pareho ra gidaganan. Oo. Actually, ang kanang magamit og kanang mga super lights sa 7060 na karon, bawal na gyud na siya regardless sa wattage. If you look at sa tanaw nimo sa una ang 8550, may certain wattage pa nga ma-allow sa municipal water. Pero karon totally ban na gyud ang kuan kanang super lights. So di na gyud na pwede gamiton sa within sa tuang municipal water kana siya. So I hope lang nga tan-aw na gyud pod sa ato ang mga especially sa LGU nga mas stop gyud ang kuan, mas stop gyud ning paggamit sa mga super lights. Kay that's another kuan man gyud nga maguba pud ang atong ekosistema katong gisgutan nato kanina ang mga processes, ang connectivity. Muguba man gyud po na siya kay ang buhaton magudayon sa kining lights nakakuan diha i-gather niya tanang isda kuwaon niya tanan. So massive ang pagkuha nimo diha. Dagan sila makuha. Pero next, imo nang balik-balik og buhat, mabutang time mo na sa kay makuha. Oo. So, problema na po ka sa fisheries production, ana. So, muna gibawal gid ang kuan ang super lights na kuan. So, within sa municipal water na kuan. Kani po say kaning nakakuan ko na sa usa ka kuan sir, isa ka feature ani sa kaning YouTube. Kining kabayan sa gitong ecosystem. Katong kabayan ning jellyfish kanunon sa sa ning klase sa isda nakalimot ko ni nga tungod sa maong pagkaminos na sa maong klase sa isda ang pagsanay sa maong jellyfish grabe na kay wa na may magkaon niya. Yeah. Muna usapod kay epekto pag magubang ecosystem nato no. Ang food chain ba maputol na siya. So, ang usa ka dominant nga kuan nga predator mo daghan siya. Kaya wala may mukaon sa iya ha, no? So, posible nga ang mudagan na usa ka panagatan diha, usa na lang ka klase nga species sa isda or unya posible nga katupad yung low class pag yun na siya nga isda, no? So, kini may impact yapon siya sa tungkuan sa tuang panagatan, no? Nga kuan. Dili na siya dili siya diverse ba ang isda nga makuha gidominant na siya dominant ang usa ka klase nga isda usa ka species na lang ang halos makuha diha no. So that's another example of actually overfishing. Okay no. So nindot magidunta sir padayo nato kini ato mga pagisgot no pero ang ato nga oras god hapit na basta sunod nga panahon sir no ma-invite ka namo diri no. Oh sige wag problema gani dangan pa ang hisgutan no. Siguro kulang pa gani siguro sa adlaw hisgutan nato. Issue lang sa dagat ang atong paghisgutan. But anyway, naarang gud mi sa rare no. We are willing kayo to support sa inyong programa ninyo as part pud sa amuang kuan sa amuang advocacy, especially kami sa rare nag-advocate yun mi kanang gitaw nga behavioral change no. Okay man sa ito gitawag nato education-based campaign no nga tudluan nato ang mga tao unsay bawal muni siya ay pwede gamiton muni dili pwede gamiton pero ang behavioral adoption manggod ato magong giigo diha ang emotion gyud sa tao ang iyang garbo nga gibuhat nako ni siya kini nga behavior tungod kay muni ako ang garbo no. Ako ni pagkatao, ana ba? So, I hope maybe in your future program siguro ato na siya ma-expand kay muna mo ang sa advocacy pod karon kanang behavioral adoption goods, especially sa mga stakeholders nato sa dagat. So, may dugang ka pa nga panghinapos mo sir nga usa nato kini sirada naton programa sa karon. Yes, sa ngalan sa Red, daghang kay salamat sa ining programa no. Dako kini kaayog implikasyon sa ato ang programa din para
ma-conserve gyud nato ang ato ang marine ecosystem diri sa Bantayan. Unya siguro manginahanglan lang kita og panaghugpong pagtinabangay sa mga nagkanainlain nga mga sector sa tuang community, kay dili man lang mananagat ang mogamit yun sa dagat, kung dili tanan nga mga tao, especially ang Bantayan Island is surrounded by mga major fishing ground, no. Manginahanglan gyud ta og tabang, simple lang, no. Buhaton lang ta ang ato ang part, like pagsunod sa balaod, unsa gibawal, unsa mga ginadili, ato yun ang bantayan. Si dagang salamat sa mga higala si Sir Romel Kirit, no. Bali Cebu Area Manager sa international NGO kini ang RARE. Daghang kayong ato nakatulag gikan kaniya, no, kining kabayan sa ecosystem ug ang ato participation niini nganong dapat kita isip mga katawhan, no, nagagamit sa dagat magpanalipod sa nini. So daghang salamat, no, sa ato mga maminaw usab sa ngalan sa atong Kapunungan Goodland, no, sa ngalan sa Sibianan 102.9 Radyo natin, no, FM. To hangtod sa sunod nga panahon sa atong panagkita sa atong pagsibya sa programang Hisgot-Hisgot. Inyong nabati ang mga hisgot-hisgot sa Goodland diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinayahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi.